and sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit, and of the joints and marrow, and is the discerner of the thoughts and intents of the heart. Higala ningon ang Biblia nga ang pulong sa Dios buhi, ang pulong sa Dios gamhanan, ang pulong sa Dios daw sama sa espada nga hain sa duhay sulat nga kanimoy takos nga mobingkas sa kalab ug espiritu sa tao. Muna higala nga mong giwali diri ang kamatuoran, kaya ang kamatuoran sakit higala. You shall know the truth, and the truth shall make you free, the Bible says in John chapter 8. Muna higala nga mong giwali diri nga ang tanang tao makahibalo sa kaluwasan o kamatuoran, ilabi na sa kaluwasan sa kalag. Kaya daghan na kayong kalamidad, kinangabot diri kalibutan na, pero kita walay pagpakabana, kay kita higala, taas o garbo. Ang tao taas o garbo higala nga mas labaw pa ni Satanas. Si Lucifer higala gilaglag diri sa kalibutan sa Ginoo tungod sa iyang garbo. Ug ang tao daman ni Lucifer o ni Satanas higala nga taas puno garbo. Muna higala kung makadungog ang mga tao sa pulong sa Ginoo, baliwala lamang kini. Pero ang mga tao higala anala makahinumdom sa Ginoo nga ilino, nga super typhoon o mga kalamidad nining kalibutan na higala. Muna higala, mintras wala pa yung mga lino, o mintras wala pa yung mga gubat nga nangabot higala, please, paliho, paminaw sa pulong sa Ginoo, kay mao kani makahatag kanimo kaluwasan, paglaom, o ilabi na higala, ang kaluwasan sa kalag sa tao. Kay daghan ang mga tao higala nga wala masayod sa kaluwasan sa kalag. Kay niingon sila, anara sila makabalok kung mamatay na, anara makahibalo kung ato makaglangit o inferno higala. Pero ningon sa ang Biblia sa 1 John chapter 5 verse 13, for these things have